Maayong adlaw sa tanan. Nang hinaot ko nga maayo ang inyong kahimtang, wala mo naigo sa COVID. Apan sa mga naigaan, rest assured, nagsigimik ampo sa tanang katawhan, di lang sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Ug karong hapuna, atong andamon, atong kawilingon, muampo ta. Una ta mo hisgot, bisag usa ka pulong. Sa mensahe sa Ginoo para mas makasabuta o maanda mga atong kasing-kasing. Budo po ta o mapiyong tas makadiyot, makaigsunan. Lang itong amahan, imong ipadala ang usa ka dakong kamatuoran nga sama siya sa kahayag sa adlaw sa udtong tutok, mas labaw pa gani ni ana. Nga wa joy shadow nga makita diri na namo og Ginoo. Og kami mga katawhan, mura jud mga ungok, kumadanagan sa kahayag, mutago, apan ang ganahan, nga mugawa sa kangit-ngit, mudagan padung sa kahayag, sa kamatuoran o Ginoo. Nangamuyo kami nga kaning imong pulong, nga nagisgot sa dakong kamatuoran, nga si Kristo Jesus imong bugtong anak buhi, kung napadayon sa pagpalihok karong mga panahona, mutuhok unta, sa matag usa, nga ang among gikinahanglan, mao lamang ang imong bugtong anak nga si Jesus. Nga ang ngalan nga among tawagon si Kristo Jesus lamang. Maunta o Dios, mga muyo kami, nga sa pagpaminaw sa matag usa, di lang kay makaangkon migdugang nga kahibalo, kundili mahimo kaming maalamon nga katawhan nga magpuyo ning kalibutan na labi na kay nakaanam o kangit-ngit Ginoong kalibutan. Tungod ni ining dako kay nga panganod na nagpalibot sa tibuok kalibutan nga gitawag og COVID-19. Ginoong Dios nang itong amahan, amo itugyan ang among mga dalunggan unaw na kasing-kasing diha kanimo karon. Ug ako nga imong gamiton ko nga isip microphone nga mo padangat lang sa imong mensahe sa tanang katawhan nga badunggan ka amahan ug makailawon ta sila kanimo. Kini mong gipangayo pinagi ni Kristo Jesus. Amen. So, truth, kamatuoran, stirs people. Ang kamatuoran makapagimok sa katawhan. Ato ni makita sa libro sa Buhat, Acts chapter 4 verse 1 to 4. Ang setting nini is napaghapon ta sa templo. Then makita nato dinhi si Peter ug si John nga nagsigis ng istorya niya human, gidakop, tungod lang sa ilang pagproklamar nga si Kristo Jesus na banhaw gikan sa mga minatay. So tumasahan ang Acts chapter 4 verse 1 to 4, the priest and the captain of the temple guard and the Sadducees came up to Peter and John while they were speaking to the people. They were greatly disturbed because the apostles were teaching the people and proclaiming in Jesus the resurrection of the dead. They seized Peter and John, and because it was evening, they put them in jail until the next day. But many who heard the message believed, and the number of men grew to about 5,000. So atong makita dinhi ang duha ka punto nga atong tan-awon. Truth steered the leaders. 1 to 3 ni. Makita na to nga nakadungog sila, o niabot sila, na-disturb sila, o sayop ang ilang reaksyon. Ang punto nga ikaduha, mao nga ang kamatuoran ni steered sa mga masses o sa ordinaryong mga tao, o ang makatawhan nito o ni Kristo Jesus. So last week, if atong mubalikon, ang last week nga atong nahibaw-ang, nga si Peter ug si John, ang mga apostoles, ilang giingnan ng ilang mga kaigsoonang mga Hudyo. Nga mo listen, maminaw sila ni Jesus lamang kay siya ang fulfillment sa tanang propesiya nga si Moses, si Samuel ug tanang mga prophets naghisgot na may tungod niya. Nga siya si Jesus nga ilang gipatay, ilang gipalansang sa cross but nabanhaw gikan sa mga minatay o nga niingon nga siya mo balik pag-usab aron iyang i-restore ang tanang butang. Therefore, ningon si Peter, paghinuson mo sa inyong mga sala o talikod mo sa inyong daotang mga binuhatan,
Kaya ang dili maminaw kaniya, putlon siya o may layo gud siya sa Ginoo completely o sa iyang mga katawhan. Now, ang setting sa past Sundays na gingon ko kaninyo is, akong sermon is sa temple pa ni. Then si Peter o si John ni ayo usa ka makalilimos nga bakol. Nya mao ni ang last nga scene nga atong nakit-an, di nakahimog miracle ang apostoles og human nila sila nahimog miracle na himong open venue ang miracle nga sila maka-preach sa mahitungod ni Jesus Christ. So atong pangutan, atong paminawon ang next episode o ang sunod nga yugto. So point number 1 nato, truth stirred the leaders. They heard and they came. So man akong makita nato sa bersikulo 1 nga ang mga kaparian o ang kapitan sa templo sa mga gwardya o ang mga Saduceo niadto nila ni Pedro o ni Juan mientras sila nagsigipag istorya. Mautana ko ninyo, naka-witness mo road accident? Unsay mahitabo kung doon ay road accident? Kung ikaw nag-travel ka sa highway, di ba makita ni mo nga, hinay kayo ang dagan sa sakyanan niya, masikag unsay nahitabo nga nung nihinay maniog kalit. Nya inig-abot ni mo ay nadaghang tao nga nagtapok kay ang mga tao nga diha nang dapita nga dunay road accident manggawas man gyud na, di ba? Unya gawas pa sad ang mulabay sa mga sakyanan ang imong ang sani kanang in the sa both direction going to the north or going to the south magsigi og magsigi tan-aw man ang mushinay ang dalan. Pero ikaw sad, di ba ikabot sa nimo din ha, muli sa kag may mutan-aw ka unsay day nitabo, nya usay pa mo chika pa ka unsay day nitabo. Usa day nang motor ngano day na mao na. Amen. So mao na nga kung dunay mga daghang tao, daghang pa yung mga tao ang moduol. Kung dunay panghitabo, makahimo gyud ni sa mga tao nga makuryoso, kay kuryoso man gyud ta by nature, right? So mao ni ang natabo ni ining narrative story. Diin nag-gather ang mga ubay-ubay mga katawhan kay prayer time man to sa mga Hudiyo o nga nakita nila na uban nga naka-witness sa miracle. O tungod kay nagsigisag tan-aw ni Peter o ni John nga unsa man ni wa may kasabot ni proklamar o ni preach si Peter nga si Jesus Christ na banahaw gyud gikan sa mga minatay. And remember, this is just a few weeks nga si Jesus Christ namatay. Okay? So, exact location sa miracle was at the Beautiful Gate. Ang ganing si Barclay, mutanaw ta sa commentary ni Barclay, kay iyang gipicture na to, ang unsa ning Beautiful Gate. Kaning gate nga gitawag og beautiful, usa ni siya ka gate nga mopadung sa court sa mga Gentiles. Nasa usa ka lugar ngadto sa mga pagano. Nya ang kanang lugar para sa mga pagano ngadto sa korte sa mga kababayan. So kaning korte or court sa Gentiles mao ni ang largest o busiest, no? Dako kay siya o pinaka-busy siya sa tanang temple courts kay pwede man ang bisag kinsa sa uban-ubang mga naso bisag di pa sila Hudiyo makanha sila na anang lugara, makasimba sila sa Dios sa mga Hudiyo o nga as long as mo-observe sila sa mga pamalaod nga ilang gihatag. Nya mo nang lugara nga nasad ang mga money changers, na nilang mga booth, nasa nila ang mamaligya og silang mga kanang sacrificial things para sa ilang ihalad na to sa Ginoo. Nya sa outer boundary sa gawas nini sa temple area nasad ang duha ka colonnade. So imagine kag duha ka columns, no, nag-meet at right angle sa corner of the court of the Gentiles. So mao ni sila ang royal porch ang gitawag og ang Solomon's porch. So kaning duha crowded sa ni, puno sa ni sa mga tao nga mosimba og mo learn og mag sightseeing. So makita nimo nga katud yung adlaw clearly ang whole series of events makahatag jud og attention o makahatag jud og dako nga wide publicity. So ang event nga nahitabo kay nagkaguliyang naman, kaguliyang nga nagrayot kana bang more people magud come together nya magsi unsa nahitabo unsa day na di ba ko ana agato ng bakul o na di ba magpasahay nya magsaba na jud kaayo nga possibly nakahimo sa mga leaders ang kaparian sa Saduceo ang kapitan sa temple sa guards
nga nianha sila dinha sa ilang pagkadungog nga unsay mga panghitabo kay labi na 3 PM to daghan ang mga katawhan nga magpundok aron pag-ampo. Nganong dili sila gyud ma-attracted nga ang kaning na beggar nga crippled beggar bakol nga makalilimos pag-ayon niya sa ngalan ni Jesus na unsa to siya naglakaw-lakaw, nag-ambak o nag-praise sa Ginoo. Niya for sure nagsyagit-syagit siya so mahibong ang mga tawgsam nagsyagit-syagit din ha. So the people were attracted sa syagit-syagit ng mga katawhan nga niduol sila ni Peter o ni John. And of course, kay sila nakaila sila nining tawhana, kadaghana la nakaila hala, ang bakul man ni nga makalilimos. Kay nagyud sila kay everyday naa sila diha sa temple para mag-ampo. And then most of all, gipresent sa mga apostoles ang kamatuoran. The truth was presented that Jesus, ang ngalan ni Jesus o si Jesucristo mismo, ang nag-ayo ni ining crippled nga beggar or bakol nga makalimos. So kaning unexpected nga gathering sa makatawhan o sa kamatuoran nga gipresentar sa mga apostoles, nakahimo gayud og pagkakuryoso og nitingkag jud ang dunggan sa mga kaparian nga niadto gyud sila. But kinsa man jud ang nakadungog o nakakita niini. Makaingon tapos possible nini ang temple captain of the temple guards nganuman kay siya man ang mura mag-oversee diha sa templo god. Okay? So mo na nga pinagi nini mutan-aw ta kinsa ni sila sa atong point number 1 letter B. Na stirred up sila sa kamatuoran kay nganuman na disturbo dahil sila. Kay sa Acts chapter 4 verse 2 atong makita, greatly disturbed sila tungod kay ang mga apostoles nagtudlo sa katawhan og niproklamar diha ni Kristo Jesus nga siya gud na banhaw sa mga minatay. So klaro ang statement din hino sa Bible chapter 4 verse 2 sa book of Acts nga nadisturbo sila tungod kay nanudlo ang mga apostoles o usa ka pagtulunan nga bag-o kayo sa kadaghanan o labaw sa tanan si Jesus Christ na banhaw sa mga minatay. Okay, o karon ilang nakitaan nga ni ayo ang kaning gipatay nila nga Jesus ni ayo sa usa ka crippled beggar. Ani man guni? Ang kamatuoran ba sa dihang isulti mura siya hayag nga mo confront sa atong mga daan nga pamaagi o sa atong mga daan nga mga pagtulunan mayagaw no ang atong kasing-kasing. Sa dihang murag ang atong kasing-kasing gikutaw makahimo gyud na sa tawo nga masuko mabtanan kung pautan-on nimo nya labi na anong tanan ka sa tinuod kisa matuin mo tong asawa o di mo matugli mo asawa suko-suko na dayon ang tawong gipangutana. Amen. Kay ana gyud ta mo react or kanang kita magduha ning sa kwarto niya ano nawagtam to akong kwarta din ha nakakita ka no tana lagi kita ka suko na dayon usap sanginlan ko nimo di man ako nang adto kuno tana ra ko nakakita baka kay nga naman ang tao nga do natay mga gibuhat nga dautan natay mga dautan nga pangunahuna o natay mga bati nga mga motibo makareact jud ta og either ma-anxious ka, masuko ka, or malain ka. We find ourselves para nato nga gi-atake ta sa kamatuoran. Manang ang kamatuoran para sa kadaghanan is a form of attack. Ya para nato invasion murag gisud ta sa atong private kaayo nga kinabuhi. Di ta ganahan sa kanang mga pangutana, di ta ganahan sa mga gisulti bisag kamatuoran pa na. Kay ngano man di taganahan mudawat sa kamatuoran. It shakes us inside out. Mao na nga ang problem sa kinabuhi maglisod ta ug atubang kay ngano man di man tao na sa tanan mo atubang ni ana. So kaning invasions of the truth nga gi-offer para nako is offering us a good change. Okay? Good change. Nya nanay discomfort pero nindot ang change. Kay nga naman ang bag-ugod nga labi na ang kamatuoran kay usually bag-o man siya mo baka shake na sa tong gibarugan sa tupa tong gibarugan di sakto.
Amen? Masuko gay ta sa tuban is something wrong anong masuko ka. Okay? Kinanam sa ko sa una. Suko man ko. So, kana nagpasabot na nga kaninindot ni. Nya ligon ni. Kay nga namang nauyog man ka. So, manamuta na ta, ano man ang kaparian ng Saduceo, ang kapitan sa temple sa guard, na disturb man sila sa kamatuuran nga gipresentar sa mga apostoles. Di naghisgot sila sige na banahaw si Jesucristo gikan sa mga minatay. Jesus is alive, He rose from the grave. Tanaw na to ni kinsa ni sila. Kaning priest, possibly Pariseo ni sila, kadwa madaghang mga klases kaparian nitong panahon na. Ang usa na Pharisees, nga maging go Pharisees ni sila, kay gisulti naman ang lain nga pundok ang Saduceo. Okay? So, nakibota sa Ebanghelyo, ug labi na kung nibasa ka sa libro ni Lucas, nga ang mga Pariseo gyud ang naghimog plano nga mapatay gyud nila si Jesus Christ. Kay suko man sila, suya man sila, kay pirmi man sila supalpal, pirmi man sila maigo sa tanang isulti ni Jesus Christ. Nya di man sila andam usab sa mga mudawat sa kamaturan ug muusab sa mga bati nila. So irritated sila. Pagdungog nila nga naghisgot na sa silang Jesus Christ, human naman ni namatay naman ni. Amo naman gilansang sa cross, ngano man ni maghisgot pa man ning mga tawhana, dapat mahadlok gani unta sila paghisgot sa iyang ngalan kay basig sila sunod namo nga patsyon. Okay? So there is another possibility nga ang mga kaparian nalain sa ni sila na offended sila kay ang mga apostoles nagtudlo sa temple. Usa may problema din ha. Sa matamang ko sa kaparian, ang mga apostoles dili qualified nga motudlo. Kay dili sila mga scholars, wa ni sila yung mga grado. Nya karon sila na ang motudlo sa kamatuoran, usa man la para nila, usa man la pagkaibaw sa kamatuoran ug sa baka. Natudlo sila din ha. Okay, so nasakitan ng ilang garbo. Ang mga priest manggod kaparian sa panahon ni Jesus Christ, ni-claim sila nga sila ra ang dunay exclusive nga right. Naranamo ang exclusive nga katungod pagtudlo kaysa dihang nawagtang ng tanang prophecy. And do you know that 400 years before Christ came, ang ginawa na yun nagpadaog mga prophets. So pag humani adto na di propeta nga ni barog musulti na sila mga sayop, ang mga kaparian sila na ang ni-claim sa right nga mutudlo sa tibuok nasod sa mga Hudiyo. More so, para nila, ang pagtulunan gihatag sa mga apostoles bag-o lagi. Og nahisupak sa ilang mga daan nga mga pamaagi nga ilang gituan. O kay di man sila makadawat sa truth presented by the apostles, nasuko sila. Okay? Na ang Saduceo, man gitawag og wealthy aristocrats. Unsa man ning mga aristocrats, mga dato. Nya kung mga dato gani, di ba, mga dato na medyo na mga influence sa kadagahanan. Unya makingon sa dadinhi nga grabe sad sila influence og connection sa mga Roman nga nagkuan nila mo ni reign over them. Okay? Nya gawas ni ana hadlok sa ni sila nga kung magkagubot sa temple, hala ang mga Romans is mutolerate sila na mga problema nga gamay nga ang mga Hudiyo may maghimo. Pero kung magkagubot na dinha ang Romans is masuko. So hadlok sila nga basig maapil sila kung dunay kagubot diha sa templo. Pero ang usa jud kadako nga butang nga mga Saduceo suko jud kay sila sa mga apostoles tungod kay di man sila motuo og resurrection. Di sila motuo og pagkabanhaw. Para nila ang tao mamatay patay. Wa na kay laing padulngan. Sementeryo ra ka kutob. Pero ang Biblia naghisgot nga ikamatay nimo, hukman ka sa Ginoo. Ug ang paghukom gani sa Ginoo, gihukman na ka mintras naa ka pa sa kalibutan kung wala jud ka mo ila og mutuo ni Jesus Christ. Ug wa nimo siya paharia ug imo siyang papuy-on sa imong kinabuhi. Mao na nga kaning mga Saduceo di mas lang mutuon ining resurrection from the dead, di kas lang mutuog spirit, di sila mutuog angels, suko sad sila. Kay nganong tudlo man ang mga butanga nga kami mismo wa mo tuo. So ang gikan sa College Press Commentary,
nagisulti din nga ang high priest sad, ang pinakalabaw nga pari at that time mao si Anas, o si Anas usa ka Saduceo. So ang aksyon sa mga apostoles makahimo nga ang posisyon ni Anas kay sama sa ubang mga Saduceo mabulakbol, murag mapagan sila kung maghimog riot din sa temple, pero wa may riot nga nangitabo. Naghisgot raman sila sa ngalan ni Kristo Jesus ang tanang mga tao na minaw man in town. Way nagsumbagay, wa say nakiglalis kanila kay ang tanang mga tao nga tumurag na frozen ug murag wow. Murag ang tanang teachings nga gihatag sa apostoles was something new nga nakahimo og kahapsay sa ilang kasing-kasing, and maybe even right now nga naminaw ka o nakapaminaw na ka sa una mo nasikag balik-balik o paminaw kay every time mo listen ka sa pulong sa Ginoo muhatag og kahapsay murag malamdagan imong hunahuna, pero ayaw himo nga magic lang ang pulong sa Ginoo. It can really change you and turn you around kay ang kamatuoran magi maghatag nimo kagawasan. Now ang captain of the temple sa guard, okay? Ang captain sa mga gwardiya sa temple, in other words. Nagsulti din ang Cambridge Bible Commentary na dili siya military officer, kundi civil o religious official. Ang Biblical Illustrator Commentary ningon sad siya nga officer siya, nga doon na siya mga subordinates. In charge siya og mga Levites, especially ang mga Levites nga mao mobantay sa inikagabi sa temple. So, para sa nako, yes, kay siya man ang dunay taas o posisyon, nga nag-oversee man ka siya sa ubang mga nagbantay din kung makadungog siya o mga naimurag kusog kay nga mga nagisurihanay ngadto, nagtapok nga daghan kay mga tao nga dapat di man sila magtapok, then ma-alerted jud siya kay mura na-threaten ang peace and order sa temple. Okay, so for sure na-disturb siya, labi na nga first time to nga murag dunay mga commotion sa temple. Kay sa una murag gikas sa duty niya gingali kung gikas buntag hangtod sa hapon pwede ra siya magdahigda ya matug tingali kay wa man joy kisaw karon na may daghang kisaw. So kinahanglan gid siya moadto didto. So makita nimo nga lain-lain sila situation ug ngano ni adto sila. So now klaro ngano na disturb ug nganong ni adto sila sa temple. But makita nato nga ang ilas ang reaksyon sa panghitabo dili sad valid, dili sad insakto. Kay ilang manggi arrest, ilang gi priso, ilang gi dakop o gi priso ang mga apostoles. Mao na makita nato sa point 1 sa ni C, they wrongly reacted sa situation. Mao na makita nato sa verse 3, ilang gidakop si Pedro o si Juan, ang kay gabi naman to ilang gibalhog sa prisuhan hangtod sa sunod adlaw. So makita na to ang wrong nga reaction or response sa situations nga mahimo gyud ni pirmi ang sayop nga reaksyon tungod kay duna natay sayop nga mga butang nga gituhuan o gitipigan o gibarugan sa atong kinabuhi. Susama ni ining mga leaders nga gi-arrest nila ang apostles. O basta kibuhat nga sayop pero ilang gi-arrest. Pwede raman unta to nga ila lang ingnon nga kanang samok man kaayo daghan na kayong tao niya uban diha nag-ampo nila sa magdungog kay daghan na kay nagisuryahan na din. Pwede bag undangon na lang ninyo ni ana around that to i-disperse nila ang crowd ug ang mga apostles. Nya mo ingon sila hunong lang mo pag-preach, but no. Ila jud gidakop. Okay? So, makaingon ta, ang tao pwede makapahilom sa lain nga tao sa pagsulti sa kamatuoran. Okay? Balikon ko. Ang tao pwede makapahimo nimo nga takom. Ayaw sulti. Pero dili makapatak-om o dili makapahunong ang tao kung ang Ginoo buot gyud siya mohatag og kaluwasan sa mga tawo nga naminaw. Ug ang kaluwasan pinaagi ni Jesus Christ. Kay makita nato sa point 2, ang kamatuoran nakaukay sab sa mga tawo nga didto naminaw sa mga apostoles.
Kaya unsay resulta, nituo sila sa mensahe. Mo na itong basahon sa Acts chapter 4 verse 4. Daghan ang nakadungog sa mensahe og nituo. Og ubay-ubay gyud sila kay naabot man sila og 5,000. Daghan yun itong mga tao dito. So more than 5,000 ang nagtapok gyud tingali nga namay mga 5,000 nga mga katawhan. So pag-ingon many who heard the message believe, kinsa man ning many? Who are these people? Para nako ang mga ordinaryo ni nga mga tao nga wa joy mga lagpas tag-as o mga tinaguan, kaya makasasala sila pero wa sila yung mga ulterior nga mga motibo. Mao ni man sila ang mga katawhan nga didto taon sa templo nag-ampo, posible sa tele ni adto sila sa templo ka nag-sightseeing o posible sa sila mao ni sila na maligya ngadto sa mga kahayupan niya, nagtapok naman nilang gibiyaan niya, naminaw sila. These are people who are merely living a life that they have. Wa sila yung mga koneksyon, dili sila influential. So makatawahan ni sila nga nangamuyo dinha sa Ginoo. So sa ilang pagpaminaw nakasabot sila sa mensahe. Unsa nga mensahe? Ang mensahe sa kaluwasan nga makaplagan ug makita lamang diha ni Kristo Jesus. Nakasabot sila nga ilang gihatag ang ilang kaugalingon ni Kristo Jesus. Human sila nakaamgo nga hala katuday among gipatay, pila lang kang mga simana ang nilabay, mao gyud ito among Mesiyas. Among gipapatay gipalansang sa krus ngadto sa Calvary. Mao dayto ang gipromise nga Mesiyas sa mga propeta. Ug amo day ang mga promises nga gihatag sa mga propeta ug wa namo na gitagaan og bili. Nga siya day buhi gyud ay siya kay ngano man do na may klaro kaayo nga prueba nga buhi siya kay kining beggar nga nagambak-ambak karon nagsigigday sa Ginoo. Kailan man niya? Kailan ni siya, anak ni siya ni Kuan nga napuyo din ha niya, duol mo sa amo niya, malabyan na ako siya everyday nga ni sa temple. They cannot say nga wa sila nakita nga prueba because God, Jesus Christ, sa pagwali nila ni o pagproklamar nila sa ni Peter o ni John, na klaro nga ebidensya. Evidence nga buhi siya, nag-ayo siya o crippled beggar. So, pagkadungog nila sa sakto nga mensahe sa kamatuuran, unsay nahitabo sa ilang kasing-kasing, unsay nahitabo nila, they believed. Kaya pila sila nga nituo nga nabanhaw gyud si Kristo Jesus? 5,000. Some commentaries nag-ingon nga it could be more than 5,000 kay wala pa ni dinhi count kay makalakin-an ra ang gi-appeal sa paghihap niini. Now, kumingon ka ni tuo, ilang gisalig na ang ilang espirituhanong kinabuhi nga to ni Kristo Jesus isip Diyos, hari o Ginoo silang kinabuhi. Now, nakasabot man sila nga siya ang Misayas nga niyanhi gyud ay aron i-deliver sila, aron luwason sila gikan sa pagkaulipon sa sala ug kamatayon. Naghinulso sila makigsunan. Ilang gidawat ang responsibilidad nga kami gyud ay nakasala batok sa among Ginoo kay amo gyud siyang gipapatay dito sa krus ngadto sa Calvary uban sa mga leaders ni adtong panahuna. So, what do you think? Paminaw nimo sa ilang pagpaminaw sa kamatuoran nga gipresentar ngadto sa apostoles. Unsa ka ilang gibati? Nasayad man gyud ta nga of course wala to sila mao ba okay, praise the Lord si mutuo mi sa Ginoo ni Jesucristo. No, for sure dunay process nga nahitabo. Diin ilang masinati nga murag nautingkay ang ilang kasing-kasing, murag uncomfortable sila sa ilang mga nadungog. Kay again lagi ang atong mga daan nga mga ideas, mga pagtuog uban pa banggaon sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran mo ra man gyud siya dako kayo nga siga nga mo danaag sa mga tanang kangit-ngit nga nasa atong kasing-kasing. Pero mao lagi ni nakakita man sa gud sila sa ilang pangkinahanglanon. Mao na nga sila
nidawat sila sa ilang pagkadungog sa kamatuuran. Mao na nga because of that sila nahimo silang mga magtotoo diha ni Kristo Jesus. Example lang niini, no? Kanang bitang mas atong pamasani bat atong i-feel ang atong gibati kaysa kamatuoran nga gipresentar mao ning pandemic karon. Diba nakakita ka dagahan ang mga katawhan nga wa gyud mag-observe og social distancing, hand washing, wearing sa mask. Mo nang gibisita ta din higyod gikan sa Manila, IATF, force for us ini mga kataw task force nga ni higyod din hikay halawa gyud nagsigig saka ta kitay pinakadaghan internationally sikat na kay Cebu City. Kay ngano man pag GCQ hala mga tawo ay social distancing. Bisag sa merkado, hala, magsikit yun niya, mangigo yun. Di pa ka nang kibaw mo huwat. Okay, siya pa yung nagnadin ha, gamay kagianan, di kin mo huwat. Kanahan yun nga, ako'y first. Tungod na sa atong pagka-selfish. Selfishness mong good, makahimo na itong awa tayo disiplina. Mao na nga nidagahan ang pagkailap sa virus plus mamakak pag yun ta. Nga kung nasakit ta, di ta masulti. Di ta magpahibaw. Maulok-lok rata sa atong balay, di na ta mo gawas. So mo na nga, kani nga, di ta ganahan mo atubang sa kamatuuran. Nga dunay virus, nga makapatay, nako, o makapatay sa mga tao around me. Kay magdadara ko ni ini, labi nagwa ko'y na bati nga sakit sa akong lawas. Ang kamatuuran magod hurts mo igo sa atong garbo, sa atong ego, sa daghang pamaagi. Mo nagdaghang mga tao nag-think nga, ay fake news na, di na tinuod. Bisa pagdaghan ng proof nga daghan ng mga tao na nga matay around the globe. Nya mas nagkaduol pag ani labi na sa una mura patay na ilhan sa news na to nakita na namatay dito, namatay dinhi, na COVID dire nya sa lain nga nasod. Pero karon is getting nearer, people we know are dying and getting sick. Magsunan. Hoy, ko Filipino. Hi, bisdak. We must face the truth. Truth hurts. Kay model man sa issue sa atong kasing-kasing. But ang kamatuoran makahatag og kagawasan sa tao. Dili man nimo harm nato. Kay ang kamatuoran, if you will know what it will be, most likely nga mo happen, dili ka masuko kay nakibaw naman ka. Kibaw ka unsaon nimo pagdeal, unsa ang kusog nga akong kinahanglan, unsa akong buhaton kay naaman ang facts, naaman ang kamatuoran. On the other hand, ang mga pagpamakak di man makatabang nato. Mura lang na siya fight nga makigsumbagay ka, nga gigapos imong duha ka kamot ug imong duha ka tiil. Yumingong ka, half truth raman to. Uy, kadi sa kuganahan kay nga makibas sa tanan. O, gipatubang sa nimo siya sumbagay sa kinabuhi nga gigapos sa nang usa ka kamot kalisod ana. Mo na nga ngano mang magunahuna man ka nga makamatay ang kamatuoran, dili makabuhi ang kamatuoran. Amen. So mo na nga kung ikaw na ana nga posisyon mo, agree ka? Nga hihigot imong kamot, niya makigsumagay ka sa kinabuhi, di good. Pero kung mag-practice sa sige sa pagpamakak o masuko ta sa kamatuoran, then kita ang biktima kanunay sa kinabuhi o di gyud ta mahimo mga victor sa kinabuhi. So knowing the truth is liberating. Pagkahatag yun nagkagawa, sa marag, pagkaginhawa ka. Yes, sakit man, pero kibaw ka unsa ang pag-atubang. Mo na nga mo, dasig ko sa mga family ninyo. O ikaw mismo, puwi ang kamatuoran. Supay sa kamatuoran, o isulti lang ang kamatuoran. So, unsa man ning belief, unsa man ning pagtuo nga gibuhat sa mga katawhan nga naminaw nga si Jesus Christ na banhaw. Ang original ni word ni sa Greek is pistio. Okay? Sa ito pa, nakay pagtuo, imong gisalig ang imong espiritualhanong kinabuhi diha ni Kristo Jesus. Now, unsa man ni jud ang pagtuo, unsaon man nga duna kay pagtuo. So, mo yan, what is faith? Hebrew 11 verse 1. Ako basahon sa English. Now, having faith in understandable version. Now, having faith is being sure of receiving what is hoped for and certain of the existence of what is not visible. Okay? And unless one has faith, Hebrew
11 verse 6, it is impossible for him to be pleasing to God, for the person who comes to God must believe that He exists and that He rewards those who seek Him. So, mao ni. Ang pagtuo, sigurado kasi mong nadawat. Ngagikan sa kamatuoran lamang. Sa mga kamatuoran, mauna si Jesus Christ. Kaya siya ang kamatuoran. Everything may tungod ni Kristo Jesus o about ni Kristo Jesus ang tinuod. Why bakak din ha? That is why, sa iyang pag-offer og redemption, kaluwasan, gilukatan niya, o sa pakasayloan sa atong sala, tinuod na. Kasi diyang ni-offer siya eternal life, tinuod na. Kanang tanan, tinuod na. Iyang paganhit, tinuod na. Iyang pagkabanhaw, tinuod na. That's all truth. That is why, kinahanglan musalig ta ni Kristo Jesus. Di ta musalig sa laing ngalan o sa laing nga Diyos. Kaya itong paglaom naraman ni Kristo Jesus. O kanang kung certain ka sa iyang existence kay nga naman iya namang gipreba nga buhi good siya. Diyos good siya. Di siya makita pero masaligan siya. Kay niyanhi man good siya ang Diyos nga di makita na himong tao nag-uban din ni kanato o karon ni balik sa langit. Pero mobalik siya pag-usab aron hukman nata sa atong mga gipangbuhat. Now faith is the very way o means nga malipay ang Diyos. Kay, because ang faith means, ikaw ako, nituo, nga siya gyud buhi. O siya maminaw, o siya musulti. Kibaw ba mo ang Ginoo musulti? Ya, kung maminaw ka niya, o buduol ka niya, o kanituo ka niya, rewardan ka. So, pangutana, how? Unsaon man nga nakoy pagtuo ni Kristo Jesus? So, mao ni ang Romans 10:17. So faith results from people hearing, and their hearing results from the preaching of the message about Christ. In other words, ang pulong sa Diyos strongly ni suggest na maminaw ta ni Kristo Jesus. Asa man ta maminaw ni Kristo Jesus? Daghan nagproklamar mahitungod ni Kristo Jesus. Okay? Daghan ni preach sa iyang word. Usa na ni ay inyong nadunggan. Ug ang main message sa preaching is Jesus Christ. Kung na gani preaching dia madato ka, nya ihangad ang imong mga kwart ay imong sani kanang bulsa iana nimo nya di ka mamatay o di ka masakit kung na kang Jesus Christ. Prosperity doctrine di sana. Kung ang gitudlo is may tungod aning tawhana, may tungod aning tawhana kay kaning tawhana anak siya sa Dios o kaning tawhana mao ni di sana siya. Kay why dunay naka na exclusive right sa pag-preach sa pulong sa Diyos. Manang ang main message sa preaching, kinahanglan si Jesus Christ. Ang ubang butang, kinahanglan i-consider nato usab, mao ang preacher. Kumusta ang iyang lifestyle? Kumusta ang iyang paglakaw? Sulti ra ba siya, pero wa niya gipakita siyang kinabuhi. Dan likay ni ana, palayo, diha. So, manang kinahanglan ta mo basa sa pulong sa Diyos. Okay? Gawas ng maminaw ka, mubasa sad ka, para di sad ka mailad. Nga sa imong pagpaminaw, mingon jud ka sa balang espiritu, tudloi ko Ginoo, upasabta ko sa imong pulong, kay buot ko makailan nimo. Daghan man mo tuki sa Biblia, pero aron lang papangitag sayop. Mo na nga digos la kakita sa Ginoo, digos la makasabot kinsa ang Ginoo. Mo na nga sa dihang ikaw matinud-anon ka mangita sa Ginoo, then magpadayag siya sa iyang kaugalingon ug mutubo ka ug makaangkon kag pagtuo. Amen. So ngayon ko dinhi karon. Nakadungog ta in closing, no? Nga ang pulong sa Dios karon nagsulti nga ang kamatuoran naa sa pagkatao ni Kristo Jesus. O kaning pagtulunan makahugyaw gayud nituo man ta nga naay Ginoo, nituo ta ni Amahan, Anak, Espiritu Santo, nituo ta nga si Kristo Jesus na din sa kalibutan. Pero kung siya ra gay imong iwalid, di na maminang uban kay ganahagyos lang iapil gito si Pulano, si Pulana sa ilang istorya. Wa man sila nagpakamatay, si Jesus ra may nagpakamatay sa atong mga sala. So nganong musalig man ta nila una sa tanan di man sad sila Ginoo. Si Jesus ra man ang Ginoo. Mo na nga makahugyaw, makakutaw gyud sa kasing-kasing ang kamatuoran mahitungod ni Kristo Jesus. Kay duha ra gyud padulngan nimo, faith or unbelief. Mutuo ka
o imong i-reject ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran nagsulti nga buhi siya. Ug ang tao nga nangita sa kamatuoran mangita ni Kristo Jesus. Okay? Kung nakaibawsad ka nga buhi siya, mo hunger pa jud ka more about Him. Ug mo mubarog jud ka, mahitungod ka niya. However, katong mga tao nga ini ka presenta sa kamatuoran, nasakita noon sila niya, nalain sila niya, o klaro ra jud ang imong pangutana, naghisgot ra kang Jesus Christ, masuko sila, it's because nasa mga gipang taguan. Wala magsuna, nagampo ko nga ang kamatuoran imo untang dawaton. Imo tang i-embrace gyud siya. Kay si Jesus lamang ang kamatuoran nga atong gikinahanglan ing kinabuhi nga makapuyo ta bisag COVID time ug malipayon ug gawasnon malinawon nga kinabuhi nga naggarantiya og kinabuhing walay katapusan. However, una maimo na mo surrender sa kasi imong kabulingon ngadto ni Jesus Christ nga siya na ang Lord, siya na ang Savior. Mo nang mo repenta sa atong mga sala. Og atong ingnon si Jesus Christ, Ginoong Hesus, sulod sa akong kinabuhi. Unya, pag-start na ka og lakaw padung niya og talikod sa sala. Nya basa pirmi ang iyang pulong kay kung di ta mo basa sa iyang pulong, mura ra kag bata nga ganahan ka mataw ka pag-usab, unya human di ka mo inom sa gatas. Manang imong i-apply ang pulong sa Dios, imong puy-an ang pulong sa Dios ug labaw sa tanan mo basa jud ka sa pulong sa Dios. Manang magisunan ako ning tapuson sa usasa nga pagdasig nga kung imong gidawa si Kristo Jesus ug naghinulsol ka kay nakakita ka makasasala ka uwa jud kay padulngan ning kinabuhi. Buot may makadungog gikan kanimo. Buot kami nga mutabang nimo nga mutubo pa ka sa Ginoo. Send us a message sa kaninga page nga imong nakita sa Door of Hope Cebu FB page. I-share sa ni na mensahe sa imong mga families and friends kay sila mismo kinahanglan makapaminaw sa kamatuoran, bahala na makahugyaw sila kay ilan na ng responsibilidad. Muduol ba sila? Mudawat ba sila ni Jesus Christ? Pat kinahanglan natong isibya ang maayong balita. Kay mao nang bayang balita. Maluwas ka kung mutuo ka ni Kristo Jesus. Mao ra gyud na walay lain. Amen. Magampo ta. Nang itong amahan, salamat once again for dealing the hearts of each and every one namo karon. Unsa may mga isyu na mo nga nakutaw mi, nahugyaw mi, nasuko mi o nalain mi. Ginoo, pakitaan mi, it's because sa among mga tinaguang sala na. Tungod na sa among mga tinuhuan nga wa gyud prueba gani Ginoo. Di kami ka prueba nga nung di barog mi na imong gituan. Pero diha kanimo Lord, klaro. Klaro nga si Kristo Jesus mao gayud ang Dios nga nanhi sa kalibutan, nagpakamatay gilubong ng banhaw. Mo nagampo kami nangaliya kami kanimo. Please Lord, nang itong amahan, bring the people to your Son, and Lord Jesus Christ, draw the people to yourself. As you have said, nga once ma-elevated ka Ginoo on the cross, you will draw men to yourself. Use this, O Lord, this message, and the messages Ginoo nga gisibya sa imong mga katawhan. And Father, in all of this, be glorified, be glorified. Salamat kay sa kagayunan imong gihatagan namo sa pribilehiyo sa pagsibya sa imong buhi nga ngalan. Father, protect us and those people that are believing in you right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. So please continue to listen and get in touch with us. Have a blessed day ahead. God bless you.